ang panagdait maniya din balaya. Kung dito may napuyo nga may hugmaon sa pagdait, ipilit ni kaniya ang inyong paninaw sa pagdait. Wala. Ituon ang pagsilyo sa Ginoo. Mga kampo kita. O Ginoo, o gabani, ang iyong mga lagad ng puyo nining maong panimalay. Sila nga nangalipo sa imong panalangin. Imo nga ikaw ilang silunganan, sampan sila aniya sulod. Mailang kauban, sampan sila tuwa sa gawas, ug mailang ginapit nga biyabihon sa ilang pagpamauli. O sa katapusang panahon, dawata sila sa langit ng puluyanan, nga imong giandam alang kanila. Panalangini kini imong panimalay, naunta ikaw Ginoo, ang ilang dalangpanan, ug ang kusog alang kanila, panahon sa mga pagsulay sa kinabuhi, ug himoa nga ikaw ang ilang dalangpanan sa mga grasya nga imong gigatagana alang sa mga madumog kasing-kasing. Kinang ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Pil, ito lang. Kaya ang imudo ko ng mga dautan. Samahan atong gamit na mga pulong, agi pulong na nato sa atong samahan namo nga nasa mga langit, dayon na imong ngalan. Kuman ko sa langit, ang kanang sa tag-adlaw nga tag-adlaw. Ang Diyos pinatuntag ang kalinaw ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Ug ang iyang pandiag nga pulong mapabili uban kanato. Ang bisag unsa atong trabahoon diya sa pulong sa buhat atong himuon sa ngalan ni Kristo nga atong Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaniyo ang Dios nga mga gahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. May pista.